mga bayot, no, it's Sunday, so it's time to charge na. So ako i-flex sa dira kung sa akong sarina ng adlaw yot, no, bisan pa sa atong kabisi yot, di gyud nato kalimtan gyud ang Ginoo, kay importante gyud nato ang Ginoo yot, bisan pa sa kadaghang natong na haguman nga problema yot, ato yung i-set aside na, kay importante gyud nga mo alagad ta og mo simpa ta sa buhi nga Dios. Bisan dili ta perpekto yot ha, importante gyud nato na ang Ginoo sa atong kinabuhi, no. Buhat ako verse yot nga napamatuod gyud na dili gyud angay kalimtan ang Ginoo. So mo to diri sa Deuteronomy 8:18, hinumdumi ang tanang butang nga ikaw gipinag-iya kay si Jehovah nga imong Dios mao naghatag kanimo og kusog og sa panag-iya. So mao na dili nato kalimtan ang tanan nga nato karon, pagkaon, trabaho, kusog o pamilya o mga panalangin gikan sa Ginoo, kay ang kalampusan sa atong kinabuhi dili lang tungod sa atong kagalingon kundi abilidad, pero tungod kay ang Ginoo naghatag nato og kusog og kahigayunan. Mauna ang dapat nato pagpasalamatan o pagpabilin nga duol sa iyahan, no. Sa panahon karon parehas ra gyud kung naatay kalisod, dali kayo ta mo ampo umingon nga Lord tabangi ko, pero kung maayo na ang dagan sa kinabuhi na natay trabaho, income, balay, cellphone ug uban pa usahay kalimtan nato nagikan ra na sa tanan sa Ginoo. Ang kusog nga napadayon nato matag adlaw, ang kahigayunan nga makatrabaho ug ang grasya nga makakaon kada adlaw gikan tanan sa Ginoo, dili sa atong paningkamot. So bisan unsa nga butang imong namaangkon, namdumi ang Ginoo ang tinubdan, angay gyud siya pasalamatan og ihatag balik ang dungog ngadto sa iya gyud. So maura to, have a blessed Sunday everyone.